Tungod sa gipatumang stay-at-home protocol, minus na ang mga krimen nga tala sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan crisis manager, mibutyag nga may pipila ka mga insidente sa kawat. Si Luan Mirondina sa report. Sukad gipatuman ang stay-at-home protocol niadtong Marso 16, mitala og 17 ka mga insidente sa pagpangawat ang dakbayan sa Lapu-Lapu. Ubos ra kaayo kini, itandi sa 79 ka mga insidente sa pagpangawat, mga kapin sa 4 ka buwan sa wala pa gipatuman ang stay-at-home protocol o niadtong Nobyembre 2019 hangtod sa Marso 15, 2020. Susamang pagkunhod usab ang nabantayan sa mga insidente sa pagpanulis. Sa wala pa ipatuman ang stay-at-home protocol, may natalang 43 ka mga insidente sa pagpanulis. Ug nahimong siyam na lang ka insidente sa susamang period dihang mandatory na ang stay-at-home protocol. Medyo nakakuan kay we are very strict man sa kuan. Kung wala kay quarantine pass, di makapwede basta-basta magawas. Apan nabalaka ang crisis manager nga posibleng mosaka ang krimen kung padayong mahikawan ang katawhan sa ilang panginabuhian. Gikonpermar ni Najel Banasya nga inanay ng giluag-luagan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga quarantine protocols aron mahatagan og kahigayunan ang katawhan nga makapanginabuhi. We got some unconfirmed reports nga sugod na taon ang kawat. No? This is the other side of the coin. And we anticipated this one from the start of this pandemic. Ang palisi sa Lapu-Lapu City Government, per instruction ni Mayor Ahong Chan, walay dakop sa tanan mga vendors. We will give everybody the opportunity nga mabuhi. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.